Lolo ino ko tanaw mo guni. Ang nga jud ni mo. Tanaw mo. Okay. So, Ni kalit itong pipe pop out ni. pero imong gi-open. Wala to gi-open. Ang anong nidako man ang screen. Nag-una ko. So may gabi ka na tong tanan. Kadyot kay guys siya kay kuan ka ng okay, nahiwi na akong kuan guys. Nahiwi akong stand. Tanan, natumba na. Kadyot guys siya. Okay. So once again, may gabi ka na tong tanan. Ako sang gikuan guys siya og naba ko yung audio guys kung madungog man ako akong kugalingon kay usahay wala ni audio guys. Okay. Naba ko yung audio diha kadyot guys siya. Taas naman kayo na guys, kuan guys, mahulo guys. Nagtuyok-tuyok kaya ano lang dyan, hindi na siya maapas. Yan na, share, ayun na na, share na din na. So once again, may gabi ka na tong tanan. Madungog ba ko diya guys? Naa ba ko kuan audio? Naa ba ko audio guys? So once again, may gabi ka na tong tanan na kayot guys ha. Ito sa ning kuan guys. Okay. Wala yan. Sama ni. Kakajut guys ha. Wala. Dito dia oh. Tengok. Gini. So once again, may gabi ka na tong tanan, November 15, 2024. Ang ato ipambit karong gabi una kinutlo gikan sa basahon ni Lucas. Lucas 17:26 taman sa 37. So atong basahon. Ingon sa nahitabo sa panahon ni Noe, mausab unya ang mahitabo inig-abot sa anak sa tao. Nagpadayon ang tanan pagpangaon ug pagpanginom ug pagminyuay ang mga lalaki ug mga babae hangtod sa adlaw sa pagsulod ni Noe sa arka. Unya miabot ang lunok ug milaglag kanilang tanan. Mahisama usab kini sa panahon ni Lot. Ang tanan nagpadayon pagpangaon ug pagpanginom, pagpamalit ug pagpamaligya, pagpananom ug pagpamuhat ug balay. Sa adlaw sa pagbiya ni Lot sa Sodoma, ang kalayo ug asupre miulan gikan sa langit ug milaglag kanilang tanan. Mangusab unya kini ang mahitabo sa adlaw nga ipadayag ang anak sa tao. Ang atua sa ibabaw sa atop. Ang atua sa ibabaw sa atop. Sa iyang balay ni adtong adlaw kinahanglan nga dili manaog ug musulod sa iyang balay aron pagkuha sa iyang mga kabtangan. Ang atua usab sa iyang uma kinahanglan nga dili mopauli sa iyang balay. Hinumdumi ninyo ang asawa ni Lot, ang maninguha pagluwas sa iyang kinabuhi nawad-an Hinuon niini. Apan ang pagwagtang sa iyang kinabuhi magluwas niini.
Niadtong gabiuna may duha ka tawo nga magdulog sa daanan. Kuhaon ang usa ug ang usa ibilin. Ug may duha ka babae nga mangaling kuhaon usab ang usa ug ang usa ibilin. Mao kini ang ebanghelyo sa atong Ginoo karong gabiuna. So may gabi ka na tong tanan da kisay na diha dili na ko kakita guys no. Gawas ni Bro Ikid Raul Tapalis Gabalis. So guys, kining atong pagpaambit karon gabiuna naghatag kini kanatog warning. Nganong niingon matag warning tungod kay ang atong gibasa karon mahitungod kini sa pagbalik unya sa anak sa tao. Unsam ning pagbalik sa anak sa tao? Ipasabot sa atong Ginoong Dios nga si Jesus Christ nga unya inig abot sa panahon nga ikaduhan niyang pagbalik, ang mga tao daw walay pakialam. Nagminyuay, nagtrabaho, tanan. Wala sila pakialam. Nagpadayon sila sa panginabuhi dinhi sa kalibutan. Subot pasabot kay gisampol man niya ang nahitabo kang Noe kaniadto nga pareha sa kang Noe inigabot niya sa panahon. Tungod kay nahitabo sa kang Noe bisag unsaon istorya ni Noe hantod sa paghimo sa arka nga magbago ang mga tawo gyud nito nya giingnan pa si Noe nga buang. Giingnan pa siya nga buang ning tawana kay naghimo og arka sulod o sa ibabaw sa pinakataas nga bukid. So imong analyson karon sa atong pagbasa niingon ang atong Ginoong Dios nga mahitabo unya kini sama usab sa nahitabo kang Lot. Unsa may nahitabo kang Lot? Ang asawa ni Lot sa diha nga giwarningan sa duha ka anghel ang Sodom and Gomorrah nga laglagon kung dili magbag-o sa ilang tagstag sa kaugalingon. Unsa may bot pasabot nini? Sa panahon nga si Lot dito sa lugar sa Sodom and Gomorrah gipadala or nihangyo si Abraham nga dili una laglagon ang Sodom and Gomorrah apan ang tingog nag-ingon ang Dios nga man ingon pangitae kog napulo ka tawo nga mituo kanako kay dili ko padayonon og paglaglag ang maong syudad. Apan sadto si nga wa gyud nakaplagan dito kundi ang pamilya lang ni Lot. Unsa may pamilya ni Lot? Siya ug ang iyang duha ka anak ug ang iyang asawa. Unya sa diha nga laglago na dito ang maong lugar. Gipadala ang duha ka anghel unya unsa may gibot sa mga tawo dito gigukod nila kay kadto pa sila kakita og mga gwapo ug ambungan nga lalaki. Nga gusto na po sila makig-sex. So di na mo nimo makita, guys, di na nimo makita nga kining atong pagbasa karon giwarningan ta sa Ginoo so manghinaot ta nga karon magbag-o na ta mintras na apay panahon. Sultihan ta mo guys. Ang mga gihatag nga warning ako ni balik tungod kay para makabantay ta, para makamatngon ta, para makabag-o ta, para makahinulsol ta sa atong mga sala, dili ta maulahi. Sama sa atong pagpaambit karon sa atong pagbasa. Nakita dinhi nga niingon dinhi nga niingon siya dinhi. Unya niingon siya nga mahisama unya kita sa ikaduhang pagbalik. So unsa may mahitabo? Kung mahitabo kini, maapil ta sa gitawag og tribulation. Dili ta makadawat sa grasya nga kaluwasan kining gitawag og kining kanang ibayaw mo sa langit ug mutagbo ang atong Ginoong Dios. Unya dinhi sa atong pagpaambit gihatagan tag warning nga dili ta maparehas unya sa mahitabo sa nahitabo ni Noe o nahitabo ni Lot. Unya matingala unya mo nga sa gihatag nga kuan sa atong Ginoong Dios diri sample nga kung naa kuno ka sa imong atop sa balay dili na ka munaog og magkuha og mga butang dito. So kung duha mo nagkuyog sa inyong umahan na ang usa kuhaon og naay kauban nga naghigda, ang usa usab kuhaon, ang usa wala. Subot pasabot dili tanan kuhaon. So kinsa katong nagsunod sa kabubuton sa Dios maura iyang kuhaon. So manghinaot ta nga kitang tanan dinhi sa kalibutan or pipila ka nako o nato or makaabot ta bisag 1/3 nga maluwas inig abot sa panahon inig ikaduhang pagbalik sa atong Ginoong Dios. Pero guys, tultihan ta mo, frankly speaking, ang atong Ginoo buutan kay ngaluman gihatagan tag mga warning. Kung basahan ko ninyo ang Revelation kanang 7 trumpet, ako ning balik-balik para makabantay ta. Ang ikaunom nga trumpet na hitabo na. So ang ikapito inig tingog. Unsa may mahitabo?
Sabi may tabo guys. Mubalik na atong Ginoong Dios unya kung mahitabo kini nga dili ta kapangay pasaylo ni anang panahon na ang mahitabo kanato dili ta makaadtos gingaran sa Dios mahiagom ta sa pito kapanaksan sa nga kasuko sa Dios nga ibugbuon ni dis kalibutan matitilawan na to nya ni anang panahon na usab ilisa na ang atong lawas nga dili na mamatay. So buti pasabot dili na mamatay apan okay kayo kay di na ka mamatay apan bisan pag unsaon nimo gulgul mo kung galingon wa na sa kay kamatayon pero ang problema kay mahiagom o makatagamtam ka og kapait makatagamtam ka og kasakit sa tibuok nimong kinabuhi. 7 ka tuig na guys ha. So example kung musaka ka sa building mo amba ka di gigapon ka mamatay. So naana sa balaan kasulatan. So kini karon ang atong pagbasa karon gihatagan tag warning sa atong Ginoong Dios para kita mahimatngon or makamatngon nga magbag-o na ta sa itong kagalingon. Ready ta kanunay. Unsa may gingon niya? Magtukaw kita kanunay kay di na to hibawan ang pagbalik sa itong Ginoong Dios. Pero dili ta kabalo sa oras ug takna ug adlaw ug bulan ug tuig. Apan dunay mga sign, dunay mga warning nga gihatag sa itong Ginoong Dios nga gipasulat ni Juan. Basahan ninyo ng Revelation guys. O para kita mga matngon, dili ta magsigig lantaw ning TikTok, dili ta maglantaw sige anang mga naa sa mga mag-atngal-atngal da makita na kanang liki-liki or unsa pa. Basa mo Bible og basahan ninyo tanan ang sa Revelation. Kaysa Holy Bible nakasulat dinhi sa Holy Bible. Sultihan kamo guys. Ang nasulat sa balang kasulatan nahitabo na ang tanan apan ang diri sa Revelation nga gitawag og pinadayag nga diin si Juan gipakitag talanahon kana pay mga wala nahitabo. Apan karon nagsugod-sugod nang panghitabo. Kinsa may magtuo nga sa ikaunom nga tampit ningon nga pagawsa ang mga anghel nga gigapos sila sa suba sa Euphrates unsa mang hitabo nga ang Euphrates suba sa Euphrates na malaman. So imposible kayo. Sila pa nag-ingon sa una, imposible kuno kayo apan ila na pong ingon nga gumikan sa climate change. So kung muhisgot ang climate change, mas nidaghan ang tubig man unta. Unya nganong nihubas man dinha. So dili nimo ma-question ang kabubuton sa atong Ginoong Dios. Kung kadtong naingon pa siya nga ang bali sa disyerto iyang himuag sapa, himuag spring. O nahitabo man po na Saudi Arabia. O so dili ingon nga mo nang maingon karon ang mga tawo nga bright, mga kuan nga ang balaang kasulatan tinuod ang nakabutang. Apan unsaon man nga naamay mga antichrist. Parehas na guys sa kita daghan kay naning kamot nga mabago ang Pilipinas apan ang mga naglingkod nga uban nga iyang kauban wala man. Kay sila ayahay man. Kitang mga yanong lungsuranon mo'y maapiki. Kitang mga yanong lungsuranon may makatagamtab sa kapait. Apan sila ayahay man tuaman si babaw. So di sila makatagamtab sa unsay reality diri sa ubos sa community. So kining atong pagpaambit karon makita nimo nga giwarningan ta. Ingana ta kapalangga sa atong Ginoong Dios. Giwarningan ta pero unsa may gibuhat sa atong mga kaubanan? Unsa may gibuhat sa atong mga kauban? Kita mismo. Nagpadayon og pagpanginabuhi, nagpadayon og minyuay, nagpadayon og unsa pa gipangbuhat tina. Nakalimot na sila nga naay Ginoo nga haduol na ang pagbalik sa atong Ginoong Dios. Ato gyud ning basahon. Pero unsa may giingon sa uban nga pilosopo? Ningon nga sa una pa man ang ingon nga mubalik na atong Ginoong Dios. Guys. Basa mo og sabta ninyo ang Espiritu nga diin nilamdag kang Pedro nga ang Espiritu Santo or si Jesus Christ mismo ang Dios nga Amahan mismo nagpakita kang Juan nga talan-awon aron iyang isuwat kining gitawag og revelation. So Dios nga Amahan kana ang naghimo or nagpasuwat. Kinsa may nagsuwat? Si Juan. So sa tanang mga apostoles kini ra si Juan moy namatay sa katigwangon. Wala gihang, wala gi torture, wala gi kulata wa gipungutag ulo. Kini ra si Juan kay gituyo sa Dios nga Amahan aron magsulat sa revelation. So basahan ninyo na para dili ta apiki o dili ta ignorante kay importante man nga maluwas ta. Mabitaw ni ko nga pirti yung paitan ning magbag-o ta apan kanindot mora na giingon sa akong kauban kaganina. Naningon siya nga ang hagipot nga dalan lisod sudlon lisod ang kalbaryo ang pagsulod sa ginghara sa Dios apan ang pagsulod sa impierno mo'y pinakaayahay. So bali ba kung maghimo ta or gusto ta nga maimpierno or wa man gusto nga maimpierno apan
ang dalan or ang imong mga gibuhat o ang imong mga ipagbuhat dinis kalibutan, ayahay or wa kay pakialam ana. So ayahay, way magbuot apan ang resulta impierno. Apan kining magsunod tas kabuton sa Dios, daghan magabantayan, magpailob ka, magpaubos, unsa pa na diha. Pasayloon man na nakasala kanimo ug unsa pa nga behavior or kinahanglan natong mapusis ang mga pagtulunan or masunod nato ang mga pagtulunan nga gitudlo sa atong Ginoong Dios dinhi sa kalibutan sa diha nga nagpakatao siya o nagsangyaw siya sa unsa man sa mga tao nga dili siya gusto nga maimpierno. So karon ang si Jesus Christ daghan ang ipakita o gipamisyon nga magbag-o ta kay haduol na ang pagbalik sa atong Ginoong Dios. Haduol na ang pagbalik sa anak sa tawo kay anak sa tawo man ang gibutang sa Bible kay si Jesus Christ nagpakatao man. O Dios siya nga nagpakatao. O ang Dios nga mahan usab ako nang libawat akong balibo mo'y naghatag nako og chance nga makabalik sa akong lawas. Pero sa iyang lingkuranan kanang trono di gyud kaklaro niya ang imong maklaro dito giant ang lingkuranan nya naagyoy tao or nang tingog dito pertigyong pagkadako mahadlok jud ka di ako gali di gay ko ka ako og lantaw. Oh, di ko ka ako glantaw. So, sige lang kay maabot mo gina nato tags-tagsak mga matay mo kita. Gawas lang siguro makiko, wa po ko kabalo og maingato gyapon, makaabot gyapon ka dito. Pero akong pagtuo makaabot gyapon ka kay ang gusto sa atong Ginoong Dios, makita man nimo o subayan man ka sa imong gipangbuhat sa kalibutan nganong na impierno ka. So kanang giingon nga ang atong Dios nga mahan kuan kanang naghukom, dili buhi pa ta, ikaw na naghukom kung asa ka. Asa ngay dalan nga imong subayon sa hagipot ka ba or sa ayahay ba ka? So ikaw mismo ang magbuot, ikaw mismo ang unsa man magpili kung asa ka gusto mo paingon. So gatoo mo nga kanang mga kongresista amot lang. So di na nato sila i-appeal. Pero luoy kay ba makita nimo si Duterte nga naning kamot unta nga ang atong mga anak ug atong mga generation, next generation dili mahiagom or dili mga bangag, dili mga buang sa illegal nga drugas sa mga gibuhat sa mga politiko. Ang usa ka tawo nga naningkamot nga mahurot kining drugs, illegal drugs sa atong community, sa atong country, apan mao na hinoy gilutos karon. So makita ninyo unsa man na. Oh, inyong makita nga pertigyong lisura. Kwarta ang ilang gipalabi tungod kay daghang naghatag siguro na ano nila kwarta. So, i-compare ninyo, kita mga yanong lungsuran, i-compare ninyo, unsay kinabuhi na to, kaniadto, o kinabuhi karon. Okay raman sa pagkakaroon, okay pa. Pero, og dili ni masayo, moabot ni mga 6 years, or mo lungtad panig mga 10 years, wala yun taan eh. So, balik na, daghan ng krimen nga may tabo din sa Pilipinas. Sige lang, sa ako nang ginaon, bisag asa ko masign, ang pagkontra sa illegal nga drugs, kinahanglan atong i-appeal ang Espiritu Santo kay ang Espiritu Santo mao'y makatabang kanato sa atong mga utok kay nganuman ang drugs yawa man. So pag na ang Espiritu Santo lupig ang yawa, di gyud nakadaog. Samot ta og mutuo ta sa atong Ginoong Dios, di gyud nakadaog ang yawa. So guys, may bawan man ninyong na nadawat na or gipasaylo na or nakagawas na ang inyong kalag dito sa impierno kay kung mabuhat ka og laing butang o makabuhat ka og mga butang nga supak sa kabuton sa atong Ginoong Dios, makonsensya na ka. Pero kung mabuhat kag mga butang nga dili kay ka makonsensya, mahitaboan na ang imong kalag tuwa pa sa impierno. So kinahanglan pa ka og pagpangayog pasaylo, kinahanglan pa ka og pagampo. Di na kinahanglan mo adto ka simbahan. Ang giingon sa Holy Bible, kung mas maayo pa nga moadto ka sa imong kwarto og manirado kay way nakakita kanimo og magampo dito kay madungog pa sa atong Ginoong Dios kaysa pareha sa mga parisiyo nga gihibo nga moadto og simbahan, magludlo dito, magpakitang tao adto ingana ba. So sa atong pagpaambit sa pulong sa Ginoo sa kagapon, ningon ang atong Ginoong Dios nga si Jesus Christ, ang paghari sa Dios dili makita kundi anaa kanimo mismo. So ikaw ug itugutan nimo nga maghari ang Ginoo sa imong kasing-kasing, mahimo jud na nimo. So ingana guys. So ato namang napasabot ang atong pagpaambit karon sa pulong sa Ginoo, gihatagan tag warning ato i-summarize. Ang atong pagpaambit karon gihatagan tag warning sa atong Ginoong Dios kay sa ikaduhang pagbalik sa atong Ginoong Dios, maparehas kuno ta sa mga tawo ni adtong panahon ni Noe. Panahon ni Lot. So panahon ni Noe, hantod nga nisulod siya sa arka, ang mga tao walay pakialam.
Wala nagampo, wala pakialam, hala. Buhat og mga buhat sa tao, dagan pon. Di man ninyo? Kung makakita mo atong sa Albarca Russia nga gipakita sa atong Ginoong Dios nga giingnan. Balik sa kalibutan kay bisag unsa ka kabuutan, basta di ka mutuo ni Jesus Christ, di ka mutuo kaniya. Dili gyapon ta kaluwas, di gyapon ta maluwas. Bisag unsa ka kabuutan. Kay katong istorya sa Albarca Russia nga usa ka panday, kuan to siya itis, di siya mutuo, pero buutan siya, pero sa diha nga pagkamatay niya, kay nagpanday siya, nakapanday man siya og balay sa Christian, giingnan siya nga unsa man reliyon niya, wala mo ko na, di ko mutuo na. Siya basahan niyo. Nakabasa siya usa ka pulong dito nya. Kuan sa Ginoo niya siya, Lord, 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 tayo sa Lord. Nganong ma-impierno man ko. Nga buutan ako, wa magay ko kasala mismo ko asawa, wa ako kasala sa akong masilingan. Apan ningon dakong kamot ni ana niya ningon. Balik sa kalibutan og isang yaw ngadto. Nga bisag unsa ka kabuutan, basta di ka mutuo kanako, dili ka maluwas. So klaro kay na guys ha, klaro kay na. So dinhi na lang tataman kay magpasalamat ta karon nga giyatagan tag warning sa atong Ginoong Dios. Nga makabantay ta aron sa ikaduhang pagbalik niya kita makaangkon og kaluwasan og grasya nga kaluwasan og makaadto kita sa langit diin dunay mga lawak ang giandam sa atong Ginoong Dios didto sa mga taong nagsunod siyang kabuton, sa mga taong buotan, sa mga taong nagbag-o. So dili lang hinumdumin niyo ha, apa ko ipasabot nga ang giingon dito malipay ang atong Ginoong Dios kung dunay karnero nga nahisalaag nga makabalik ngadto kaniya. Subot pasabot kita makapasasala kung muduol tagbalik kaniya, malipay siya og magsilibrar, magmaya kay gumikan nga dunay karnero nga nabalik. Pero sama ka example atong 100 ka karnero usa ang nawala nga igipangita gyud niya. So kita kana nabilong ta sa nawala. So magpasalamat ta nga makabalik ta og dunay tawo nga himog instrumento aron kita mabag-o pag-usab. Pasagdahinang mga istorya nga buangon na siya. Salbahis na siya, adik-adik na siya, rapist na siya, nakapatay na siya, pasagdahin na sila kay dili sila ang hukom kanimo. Ikaw mismo sa imong kasing-kasing pagbag-o. Bisag imo nang nahimo tanan, pagbag-o sa kinasing-kasing. Right after ana, pasayloon ka sa atong Ginoong Dios og pagpuyo nga malinawon. Pangayog pasaylo, bisan pag unsaon ka, importante nga maluwas na ang atong kalag. Ingana ka importante nga mangayo tag pasaylo kay ang pinakaimportanteng butang dinis kalibutan ang kaluwasan nga gihatag sa atong Ginoong Dios, grasya nga kaluwasan kay sa diha nga niari siya dinis kalibutan aron pagtubos sa mga taong makasasala. Siya mismo niingon nga panggaon ko ang mga taong nisalaag, pangitaon ko ang mga taong nisalaag para akong dadon nganhi. O makita sa dihang makitaan ko na ang karnirong na isalaak, tawagon ko ang mga silingan, ang mga kuan, mga iyang mga kahigalaan og magsilibrar siya, maghimo siya bangkite nga nalipay siya nga dunay tao or nabalik kaniya ang usa ka karniro. Buot pasabot niya na kitang karniro, kitay kanang min sa karniro, unya pag nakit-an niya ang karniro, meaning nibalik ta sa sabakan sa Ginoong Dios nga nangayog pasaylo sa kinasing-kasing. So dinhi na lang tatama no? Kay nataas-taas na ang atong pambit sa pulong sino. Danin Father, the Son, the Holy Spirit. Lord, ani na sub kami karon nagampo. Hinaot pa unta. Imong ipadala imong balang espiritu aron pagiya kanunay kanako aron mapasabot ko ug unsay na sulat sa imong balang kasulatan aron mapasabot ko dinhi sa live sa atong Facebook. Lord, hinaot pa unta nga ipalayo mo kami sa mga kadautan, sa mga disgrasya labi na ang atong mga mahal sa kinabuhi. Nga mahilayo sa disgrasya ang among anak, inhan, amahan, igsuon, asawa, mamag, papa, lulog, lula, mga silinganan o mga kaparintihan. Nga makabantay unta kami kung ana-ana ang yawa, maningkamot, bira ka na mo. Inaot pa unta, Lord. Ug usab, katong dunay mga sakit karon hikapon mo unta ang ilang mga balatian para mamaayo sila. Ug usab, makapadayon sila sa imong misyon nga gihatag kanila dinis kalibutan. Kini among ipangayo in mighty Jesus name. Amen. Amen ug amen. So in the name Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. So once again, thank you kayo sa mga nag-live o naglantaw sa tong live karon, labi na si Bro Iked Raul Tapales Gabalis. Bro, salamat kayo. Unya, i-like lang po na diha og ayaw kaulaw bro, ayaw kaulaw. Nasayod ko nga buutan ka kay sa atong panagkuyog. Nakita nako ang imong pagbag-o jud. Pasaglahan na to gipasaylo naman nato nako atong amigo. So dili nako sa og si share pa to
Sir Abapo, suko jud kay siya pero ako okay ra na kay mao na maka-impero na to. Dito mo kuan na. So palihog lang kog like og share sa atong mga post sa atong Facebook dito sa Wilter Grapa. So dire mag-live lang ta dinhi para inigabot sa panahon ma-okay na ni atong live unya ma-monetize na nato dire. So naapot tayo maabot sa ngadto-ngadto. Doon na tayo bisag natin madawat o maayo o wala okay ra gyapon. So ako magaingon kaninyo ang kalinaw sa Ginoo magauban unta kanunay kaninyo ug ang Ginoo magauban sa inyong tagstag sa kapanimalay ug tagstag sa kagalingon ug maghinaot ko sa atong pagpaambit sa pulong sa Ginoo karong gabiyuna atong ma-apply ug atong panalanginan o atong kining i-meditate ato ang hinuklugan ang gihatag warning sa atong Ginoong Dios nga dili ta unta mahisama ni adtong panahon ni Noe ug panahon ni Lot nga walay pakialam sa atong Ginoong Dios. So dinhi na lang tataman og maayong gabi kanang tanan. Thank you og God bless us all.